May buntag mga amigo o malipayong adlaw niining adlaw nga Sabado. Diri niya napud kitay dugang topiko nga atong pagahisgutan niining higayon. Diin karon pa ta nakabalik og dala og himo og video nga atong pagatunan ang pulong sa Ginoo. Kining topiko nga atong pagahisgutan karon mga amigo ug mga amiga, mga higala, mga igsuon. Kining uluhan nga pag-ila sa wala hiil nga Dios. Atong tukion diri mga amigo, higala ug mga igsuon kung unsa kini nga Dios nga wala ilhi sa mga tao. Ug atong mahisgutan diri mga amigo kung kinsa kini nga Dios. Atong basahon diri. Ang unang pangutana nga nagiingon, kinsa ang wala hiilhi nga Dios nga giwali ni Pablo didto sa Atenas? Atong basahon sa Buhat 17 bersikulo 22 ngadto sa 25 nagiingon diri. Mga taga Atenas, nasabot ko nga sa tanang paagi kamo mga masimbahon gayud kaysa lakaw ako sa kadalanan og naniid sa inyong mga ginasimba. Nakita ko gani usab ang usa ka halaran nga diha niini gikasulat kining mga pulonga alang sa Dios nga wala hiilhi. Kining inyong ginasimba nga wala ninyo hiilhi nan kini mao ang akong ginamantala kaninyo. Ang Dios nga mao ang nagbuhat sa kalibutan ug sa tanang butang nga ania niini. Maingon sa Dios, maingon nga Ginoo man siya sa langit og sa yuta, wala magpuyo diha sa templo nga binuhat sa kamot, ni pagaalagaran siya sa mga kamot sa tawo, nga daw may pagpanginahanglan pa siya. Sanglit siya gayud man, siya gayud mao man gani ang naghatag og kinabuhi og ginhawa og sa tanang butang ngadto sa tanang mga tao. Mga igsoon, mga higala ug mga amigo, ang Dios nga wala hiilhi sa taga Atenas kini gipaila-ila ni Pablo ngadto kanila nga katong Dios nga ilang giingon nga wala hiilhi mao ang Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Mao ang Dios nga mo'y naghatag og kinabuhi sa mga tao ug sa tanang butang nga atong makita dinhi sa kalibutan. Unsa ang gipahayag sa kalangitan mahitungod sa Dios? Sa Salmo 19 bersikulo 1 nagingon diri, ang mga langit nagapahayag sa himaya sa Dios ug ang hawan nagapahayag sa buhat sa iyang mga kamot. Sa ato pa mga amigo higala, mga igsuon, nga sa langit pa lang nga imong makita nagpadayag na
sa himaya sa Dios, sa gahom sa Dios kung unsa siya kagamhanan. Kay walay tao nga makahimo sa panganod diya sa langit. Walay tao nga makahimo sa bituon diya sa langit. Walay tao nga makahimo sa mga planeta diya sa kalangitan, kundi ang Dios lamang. Kini sa atong pagtan-aw, sa atong pag-aninaw diya sa kalangitan, mga amigo, matingala ta kung unsa paghimo sa Dios. Nga diin sa atong makita, mga amigo, sa atong mahibaw-an nga ang usa ka butang nga bugat, kung imo kining buhian, imong iisa sa ibabaw, buhian nimo ang maong butang, ibutang talag usa ka bato nga imong buhian gikan sa ibabaw, nga imong giisa sa kamot, buhian nimo, mahulog gina siya sa ubos. Apan ang mga planeta sa ibabaw, mga amigo, mga higala, mga igsuon, kay bulungan, tungod kay dili sila mahulog, maglutaw sila, mga amigo, mga igsuon, diya sa kawanangan. Mao kanay kahibulungan nga atong makita diha sa langit, nga ang Dios naga-plaster gayud ni ana nga wala magbanggaay. Munay una, mga higala, mga igsuon, nga makita nato ang kahibulungan o kagamhanan sa Dios. Kinsa ang personal nga makaila sa Dios? Sa Mateo 5 versikulo 8 nag-ingon, bulahan ang mga maputli ug kasing-kasing, kay makaila sila sa Dios. Kinsa ang personal nga makaila sa Dios? Kadto lamang mga maputli ug kasing-kasing. Tungod kining mga tao nga maputli ug kasing-kasing, naa na sila pagka mapailubon nga mga tao, mapainobsanon, nga diin bisan pa ang mga tao mo biay kanila, mupaubos lang gina sila, dili na sila muhatag og mga pulong nga makadaot ngadto sa mga nagbiay ngadto kanila. Magpakita ba ang Dios sa iyang kaugalingon ngadto lamang sa mga magtotoo? Mao ni pangutana, mga amigo. Kini gitubag diri sa Roma 1 versikulo 18-19. Kay gikan sa langit ginapadayag ang kapungot sa Dios batok sa tanang pagkadili Dios nun, o pagkadili matarong sa mga tao nga nagababag sa kamatuoran pinaagi sa ilang pagkadaotan, kay ang arang mahibaluan mahitungod sa Dios tataw ngadto kanila, kay kini gipakita man sa Dios ngadto kanila. Atong nabasa, mga higala, mga igsuon, nga dili lamang ngadto sa magtotoo magpakita ang Dios, bisan pa sa mga daotan ang Dios magpakita. Pero dili ingon nga nagpakita nga sa panahon karon, mga amigo, mga higala, ang Dios dili magpakita tungod kay kung magpakita ang Dios sa usa ka tawo nga makasasala niining panahon na siya mamatay. Ang Dios adunay gitagal sa iyang paghukom. Ni anang higayuna matarong o madaotan man makakita sa Dios. Ni anang mga panahon na mo na giingon diya nga kanang dili lang
ang Dios magpakita sa mga tawo nga magtotoo kundi sa mga daotan usab. Unsay hinungdan ngano nga ang mga dili magtotoo napakyas sa pagsabot sa Dios. Sa unang Korinto 1:20 ug 21 nag-ingon diri, hain naman ang taong manggialamon, wala ba sa Dios pagkabinuanga ang kaalam nga iya sa kalibutan? Kay sanglit ang kalibutan pinaagi sa kaalam niini, wala man muila sa Dios diha sa iyang kaalam. Gikahimut-an sa Dios pinaagi sa kabuang sa atong ginawali ang pagluwas kanila nga nagatuo. Diri mga amigo nagahisgot, unsay hinungdan ngano nga ang mga dili magtotoo napakyas sa pagsabot tungod kay ang mga tawo nga nagtuo sila nga daghan na sila kaalam. Kasagaran niini nga mga tawo, mga higalag, mga amigo, kining dili na maminaw og tambag, ilabi na kining mga taas na kay grado, kining mga professional na unya kanang tambagan sila og mga ubos lang og grado kanila. Kini mga kasagaran mga amigo, taas kini sila og garbo, dili ni sila modawat og mga tawo nga motambag kanila og ubos lang nila grado. Labi na ni mga ingon nila nga mga doktor, mga engineer, labi na ning mga scientist ingon nila nga dili na mo tuog Dios tungod kay taas na kay ilang kaalam, moadto na gani sila og bulan, mo travel na sila niana nya daghan na kay ilang mga na imbento nga mga kahimanan nga makita nila ang bulan tungod sa ilang kaalam. Dili na din nila tuhuan ang paghimo sa Dios sa kalibutan, kay diha sila nituo ang ilang eskwelahan nga gitawag og Big Bang Theory nga ang tanang butang nagagikan sa usa ka dako nga pagbuto, nga ang tao, ingon pa diha nga ang tao nagagikan sa unggoy ug ang unggoy nagikan sa mga gagmay nga mga mananap sama ni anang uk-uk, nga wala sila nagtuo og creation nga ang Dios gayud naghimo sa tanang butang diri sa kalibutan. Muna hinungdan nga ang ilang gipadako mao ang ilang kahibalo nga dinhi ramang sa kalibutan ug dili gyud mapamatud-an ang sinugdanan sa tao. Kay ang ingon dia nga kanang Big Bang Theory dili siya accurate nga mapamatud-an gyud nga gikan sa sinugdanan inani sa padulngan inana ato lang ganing klarohon mga amigo sa gikan sa atong pagkabata atong naman kita magitag unggoy kung asa na sila nagsugod. May mga unggoy nga mga tigulang na, pero og gikan ta sa unggoy dapat ni-evolve lang ta na sila, nahimo na ng tao, pero natigulang daghan mo pong mga nahimong tigulang nga kanang unggoy wala mang nahimong tao. So to pa bakak ang ilang
ang pagtulon-an kanang gitudlo kanang gikan sa Big Bang Theory nga ang tao nagagikan sa unggoy. Sayop nga panghuna-una og pagtuo nga gitudlo diri sa kalibutan. Mo na hinungdan mga amigo nga dili sila motuo sa Dios. Mo na hinungdan mga amigo nga sila napakyas sa ilang pagsabot sa Dios. Unsa ang nagapahamulag kanato sa Dios? Sa Isaias 52 versikulo 2 nagingon, apan ang inyong mga kasalanan maoy nakapahimulag kaninyo og sa inyong Dios. Og ang inyong mga sala nakapatago sa iyang naong gikan kaninyo aron siya dili makadungog. Unsa gani ang makapamulag kanato sa Dios? Atong nabasa mga igsuon nga ang makapahimulag kanato gikan sa Dios mao ang atong mga kasalanan. Dili siya makadungog sa atong mga pag-ampo tungod kay makababag kanato ngadto sa Dios ang atong mga kasalanan. Mo na hinungdan mga amigo nga dili ta mabag-o sa atong pagka makasasala kung kanunay nato gihimo gibalik-balik ang sala nga atong ginabuhat. Kay bisan sa atong mga adlaw-adlaw nga pagbuhat, ang Dios bisan pa kita mo tawag ngadto kaniya kun anaa gyapon ang atong pagpakasala, kini maoy babag ngadto kaniya nga dili siya makadungog sa atong mga pagampo. Unsa ang atong kinahanglan nga mabatnan aron nga atong mailhan ang Dios? Sa Hebrehanon 11 versikulo 6 nag-ingon, og kun walay pagtuo dili gayud mahimo ang pagpahimuot kaniya. Kay bisan kinsa nga magaduol sa Dios kinahanglan magatuo sa iyang pagkaanaa ug nga siya magabalos ra sa mga magapangita kaniya. Unsa ang atong kinahanglan nga mabatnan aron atong mailhan ang Dios? Mao ang pagtuo. Pagtuo ngadto kaniya. Kining pagtuo mga amigo, mga higala, mga igsoon, bantayanan ni. Kay kun daghan kayo nga mga tao nga moingon sila mutuo ko Ginoo. Mutuo nga naay Ginoo. Pero pag maghisgot ta og naay sugo ang Dios nga ipabuhat, dili na sila ni ana. Kay moingon dayon sila mga amigo nga dili naman aplikado, naa naman ta sa grasya. Sayop nga mga panghuna-una mga igsuon, ang pagsabot niya na ang grasya sama na siya sa gift o kana sa gift sa English pa mga amigo, kanang og sa trabaho pa bonus na siya. Ang bonus dili na siya maoy kining kinatibuk-an nga mga nga atong madawat nga tungod kay gihatagan ta ni ana nga bonus, dili na ta mo trabaho
Muna sayop mga amigo higala, mga igsuon. Ang gasa or ang kining grasya kaisa na siya gihatag kaluoy, mo na siya tulay aron makonekta ta ngadto sa Dios, nga kun kaniadto kita daotan ang Dios matarong man, kita pinaagi sa grasya, kita mahimo na tong dalan aron kita mahimong matarong ngadto kaniya. Mo nang dili pwede nga kun nagrasyahan ta sa Dios, magpadayon ta sa atong pagpakasala, musubay gid ta sa pagkamatarong ni Kristo. Kung nagbasa ta sa Biblia mga amigo, sa Bagong Tugon, wala tay mabasa sa Biblia nga si Kristo manggilapason sa napulo ka sugo. No, natay mabasa. Tungod natay mabasa nga naglapas kuno si Kristo sa adlong ipapawlay, pero mga akusasyon lamang kana mga amigo higala, tungod kay nagdumot sila ni Kristo tungod sa ilang kasina sa nahimo niyang mga milagro. Wala na sila pagtuo nga si Kristo maoy Dios nga nagpakatao. Mo'y hinungdan nga naghuna-una sila sa pagpatay kaniya. Kung ikaw ikaw amigo higala ug igsuon nga naghuna-una ni ana nga buhat, kung ikaw Kristohanon, makahuna-una ka sa pag buhat og daotan sa imong isig ka tawo. Di ba ang napulo ka sugo nagisgot man diha nga ayaw pagpatay, ayaw pag buhat og bisan pa sa pagpangawat ngadto sa imong isig ka tawo, pagsaksig bakak sa imong isig ka tawo. Ang napulo ka sugo mga higala, nagahisgot na siya og nagahatag na nato og giya kung unsaon nato pagkinabuhi nga mahimong matarong atubangan sa Ginoo. Munay unang bahin, kung ikaw daotan, kung ikaw kriminal ni atong panahona, sa imong pagdawat ni Kristo, dili na ka mahimong kriminal tungod kay ang si Kristo nagahisgot nga tumano nimo kung gusto ka sama ni atong batan-ong dato nga nagyon nga unsa may buhaton nako aron maangkon nako ang kinabuhing dayon. Di ba niingon si Kristo nga kung gusto ka mosulod sa kinabuhi, bantay ang sugo. Unsa ni man ining mga sugo paluap pagid siya. Gitagsa-tagsa ni Kristo ang maong mga sugo. Sugo kato nga bahin ngadto sa atong isig ka tawo. Siya nakabalo naman siya nga bahin sa sugo, kay ang sugo nabahin man sa duha. Sugo sa pagtuman ngadto sa gugma nato ngadto sa Dios o gugma nato sa isig ka tawo. Ato nang basa mga amigo sa napulo ka sugo sa Exodus kapitulo 23 20 bersikulo 3 ngadto sa 17. Dito nato na mabasa mga amigo, padayon ta. Unsaon nato sa pag-angkon ug pagtuo. Sa Roma kapitulo 10 bersikulo 17 nagingon, busa ang pagtuo magaabot
kanila sa busa ang pagtuo magaabot gikan sa madungog, ug ang madungog magaabot pinaagi sa pagwali mahitungod kang Kristo. Ang pagtuo mga amigo, maangkon lang nato pinaagi sa maabot gikan sa madungog. Sa to pa nining mga higayon na mga amigo, kini atong gibuhat usa na kini sa padungog kanato sa mga pulong sa Dios, ingon nga diha masdukod ang atong pagtuo ngadto kaniya, nga diin atong madungog pinaagi sa pagwali. Maabot pinaagi sa pagwali mahitungod kang Kristo. Atong iwali si Kristo nga maoy nagluwas kanato gikan sa atong pagkamakasasala. Unsa ang mga kinaiya sa Dios? Sa Exodo versikulo 3:14 nag-ingon dire, og mitubag ang Dios kang Moses, ako man ang mao ako. Og miingon siya, mao kini ang igaingon mo sa mga anak sa Israel, ako man mao ang nagsugo kanako nganha kanimo. Unsa ang mga kinaiya sa Dios? Ang kinaiya sa Dios mga amigo, mao ang nagapadala sa mensahe mga amigo, diin kini si Moses gigamit sa Dios aron maoy lead sa katawhan sa Israel nga diin nining panahon na naulipon didto sa Ehipto, o kini gigamit niya si Moises aron sa pagpagawas kanila. Ang kinaiya sa Dios nagaingon diri, ang Dios nahibalo sa tanan. Una, walay sinugdanan. Mao ni siya, walay sinugdanan. Wala ni siya sinugdanan ang Dios. Ikaduha, nahibalo sa tanan. Dinhi sa unang Juan kapitulo 3 versikulo 20 nag-ingon. Unang Juan kapitulo 3 versikulo 20 nag-ingon, ang Dios labaw pa sa atong mga kasing-kasing, og siya nahibalo sa tanan. Ang Dios nahibalo sa tanan bisan pa sa imong huna-huna. Dako ang atong Ginoo, og sa gahom sa dili hitopngan, og ang iyang salabutan walay kinutuban. Sa Salmo atong mabasa na sa Salmo 147 versikulo 5. Ang Dios anaa sa tanang dapit, ibabaw sa tanang butang. Sa Hebrehanon kapitulo 4 versikulo 13 nag-ingon, og sa panan-aw sa Dios walay binuhat nga natago. Hinunua ang tanang butang binuksan, ug dayag sa mga mata kaniya. Sa mga mata niya kang kinsa magahatag raon niya
kitag husay. Mga amigo, nga ang Dios anaa sa tanang dapit, ibabaw sa tanang butang. Ang Dios walay kinutuban. Nag-inri sa Salmo Kapitulo 90, versikulo 2, walay kinutuban, nahigawas sa limitasyon sa panahon, sa wala pa patunghaa ang kabukiran, kun ang yuta ug ang kalibutan nga imong gihimo, bisan gikan sa walay sinugdan ngadto sa walay katapusan, ikaw mao ang Dios sa gihapon. Sa to pa mga igsuon nga ang Dios walay kinutuban, naa na sa sinugdan ug hantud karon naa lang gyapon ang Dios. Walay pagkausab ang Dios, naa sa tanang panahon. Ang Dios ikakuan na yun 1, 2, 3, 4. Ika-unom, ang Dios gamhanan sa tanan. Sa Mateo 19, versikulo 26, nag-ingon, sa tao dili kini mahimo, apan sa Dios ang tanan mahimo. Inaana kagamhanan ang Dios. Sunod, walay pagkabalhin. Sa Malakias 3:6 nag-ingon ri, kay ako si Jehova walay pagkabalhin. Ang tanan maayong hatag ug ang tanang hingpit nga gasa nagagikan sa kahitas-an gikan sa amahan sa mga kahayag, kang kinsa walay pag-usab ni landong gumikan sa pagkabalhin. Atong mabasa mga amigo sa Santiago 1, versikulo 17. Kinsa ang larawan sa dili makita nga Dios? Nagingon diri, si Kristo. Si Kristo mao ang makita nga larawan sa dili makita nga Dios. Siya ang panganay, anak ug labaw siya sa tanang binuhat. Atong mabasa sa Kolosas 1:15. Sa Hebrehanon Kapitulo 1, versikulo 1 ngadto sa 3, nagingon diri, sa daghan og nagkalain-laing mga paagi ang Dios misulti kaniadto sa karaang kapanahonan ngadto sa atong mga ginikanan pinaagi sa mga propeta, apan niining kaulahiang mga adlaw siya mismo kanato pinaagi anak nga inyong gitudlo nga manununod sa tanang mga butang, pinaagi kang kinsa usab gibuhat niya ang kalibutan. Kini siya ingon nga panganinaw sa himaya sa Dios og tukma nga hulad sa iyang kinaiya. Mao ang nagasapnay sa kalibutan pinaagi sa gamhanan
nga gipamulong niya. Kinsa ang larawan sa dili makita nga Dios? Ang tubag mga igsoon, mga amigo, si Kristo ang larawan sa dili makita nga Dios. Ngano nga takos man ang Dios sa atong pagsimba? Sa Pinadayag 4 versikulo 11 nag-ingon, takos ikaw o among Ginoo o Dios sa pagdawat sa himaya ug dungog ug gahom, kay ikaw mao man ang nagbuhat sa tanang butang ug pinaagi sa imong pagbulotan milungtad ug nangahimo sila. Sa to pa mga igsoon ug mga amigo gihulagway diri nganong takos ang Dios nga pagasimbahon tungod sa iyang pagkagamhanan, tungod sa iyang pagkamagbubuhat nga walay nabuhat nga dili pinaagi kaniya. Ang tanan nabuhat pinaagi kaniya. Tungod kay ang Dios mao ang atong magbubuhat, unsaon man nato pagpakita ug pagtahod ngadto kaniya. Sa Salmo 95 versikulo 6 ug 7 nag-ingon, umari kamo simbahon nato og yukbuan tasya. Managluhod kita sa atubangan ni Jehova nga atong magbubuhat, kay siya mao ang atong Dios ug kita mao ang katawhan sa iyang sibsibanan ug mga karniro sa iyang kamot niining adlaw. O magpatalinghog lamang unta kamo sa iyang tingog. Unsaon nato tungod kay ang Dios mao ang atong magbubuhat, unsaon man nato pagpakita sa pagtawad sa Dios. Sa iyon ra mga higalag mga amigo, kining atong pagsimba ngadto kaniya sa atong pag-ampo, pagpasalamat bisan pa sa atong pagkaon, pagpasalamat sa tanang butang nga atong nadawat. Usa kana ka pagsimba usa kana ka pagtahod mga amigo, mga higala, mga igsoon, kana nga buhat. Ilabi na mga amigo nining adlaw nga din ang Dios nagsugo sa napulo ka sugo sa Exodo 20 versikulo 8 nag-iyon, hinumduman mo ang adlawng ipapahulay aron sa pagbalaan niini. Kung nangita ka og mabasa gyud nga Sabado, mangita ka niadtong nakalimot ko mga amigo sa version sa klase sa Biblia nga Sabado gyud ang pagkasulti didto. Nalimtan gyud ako mga amigo kung unsa to nga Bible nga nagsulti nga mabasa gyud dito nga ang Sabado mao ang ipabalaan sa Dios sa iyang mga katawhan. Kung ikaw mga amigo nga nakatan-aw, nakapaminaw ini atong video,
kung gusto ka og dugang nga pagtuon, kung asa man ka karon, akong ikasuggest nimo nga mo bisita ka og sa pinakaduol nga Seventh-day Adventist sa inyong lugar. Dito hatagan kaniya sa dugang nga pagtuon, ilabi na niining topiko. Sa daghan nga mga topiko nga gusto nimong mahibaw-an sa Seventh-day Adventist, aron makomplito kung ano naman kay mga pangutana. Pero pwede gyapon kung na kay mga pangutana, mo-comment lang ka ani nga kuan, aron niini nga adiri sa comment section niini nga video, aron na sa mga initial nako nga mahatag kung ato rang makaya nga mga pangutana. Pwede nato na nga entertainon, ilabi na niini atong mga topiko. Pero pwede gyapon bisan unsa nga mga topiko nga unsa nga mga pangutana nga imong naa sa imong una-una, dunay mga kalibog nga naa sa imong una-una, aron mawala, matubag ka na. Taman ra pud sa gihatag sa Ginoo nga kaalam nga ri kanako, ako pong i-share sa inyo kung aduna man galing. Diri sa katapusan mga amigos atong pagatun-an karon, nag-ingon diri. Last na lang ni nga bersikulo, nag-ingon diri sa pangutana, gawas pa nga siya ang magbubuhat nato, siya usab ang atong manluluwas. Unsa man ang iyang handom alang kanato, ang Dios atong una-unaon mga amigo, nga ang Dios na aduna giplano sa matag usa kanato. Busa nag-ingon diri ang pangutana, unsa man ang iyang handom alang kanato. Atong basahon sa unang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 3 o 4, nag-ingon diri, kini maoy maayo og pagkahimut-an sa panan-aw sa Dios nga atong manluluwas, nga nagatinguha nga ang tanang mga tao mga luwas unta, og managpakabot sa kahibalo sa kamatuoran. Mao ni atong gihimo mga amigo. Tungod sa balaang kasulatan nga atong natun-an, kining Biblia mga amigo, kumpleto ni sa mensahe, kumpleto ni sa pagtulun-an. Ang Dios nagakab-ot sa tao sa kaluwasan pinaagi sa mensahe nga naa sa Biblia. Kung mobasa ka sa Biblia, kana nagpasabot mga amigo nga naghandom ka ni anang kaluwasan nga giplano sa Ginoo alang sa mga katawhan. Kung nagabalo ka kung unsay purpose nganong nagpakamatay si Ginoong Hesus sa Kalbaryo sa cross, kana usa na sa hinungdan sa plano sa Dios aron ikaw ug ako mahimong maluwas. Kay gusto niya nga ang tanan gayud unta maluwas. Nganong nay unta? Tungod kana kay ang tao dili tanan mudawat sa kaluwasan, magdumili sila tungod sa naggapos kanila nga mga sala, mga buhat, mga bisyo,
nga nasudlan nila ug dili maglisod sila sa ikyas sa maong gapos. Busa kung ikaw mga amigo o mga higala, aduna may nagapos kanimo pinaagi sa mga bisyo ug unsa man nga mga sitwasyon sa imong kinabuhi nga lisod nimo biyaan, usara ang imong buhaton una, mutawag ka sa Ginoo, mo magpangayo kag tabang sa Ginoo pinaagi sa pagampo. Munay una nga buhaton mga amigo aron maka badbad ka sa gapos ni anang mga bisyo nga naghimo kanimong ulipon aron kanunay magpakasala nining kalibutan. Kay ang Dios, usbon ko, gusto sa Dios nga ang tanan unta mamaluwas. Busa paningkamot mga amigo, mga higala, mga igsuon, nga ang kaluwasan imo madawat ug imong mabatnan unya sa pagbalik sa Ginoo. Diri ra taman ang atong video nga atong ginahimo. Din ang atong topic, usbon ako nining nga video, mao kining pag-ila sa wala hiilhi nga Dios. Nga unta atong mailhan ang Dios sa kung unsa gayud siya aron ang kaluwasan nga iyang gitagana alang kanato atong mabatnan. Mga amigo, diri ra ko taman og usbon ko maayong buntag og bye-bye.